Kadagkuan sa NBI nagsugod na sa investigasyon sa pagbanhig patay kang Clarin Misamis Occidental Mayor David Navarro. Gikonsider nila kining command case. Aniya ang report. Miabot kaganihang buntag si Deputy Director for Regional Operations Services Attorney Antonio Pagatpat sa NBI 7. Mipahigayon-dayon sila og case conference uban ang kadagkuan sa NBI 7 human mimando si Presidente Rodrigo Duterte nga ang NBI na ang moimbestigar sa pagbanhig patay kang Mayor David Navarro. We consider this case as a command case, and therefore it's not only the regional office that will be conducting the investigation, but it will be assisted by the two district offices, Dumaguete and Bohol District Office. And if there is a need for Manila to send additional agents to augment or assist our regional office, we will do so. Matud ni NBI 7 Director Attorney Tomas Enrile nga na-turn over na sa Cebu City Police ang case folder. Ang NBI 7 sa ilang bahin nakahipos na usab og mga CCTV footages. Patutukan natin yung mga CCTV recording para pa-trace natin yung actual na pangyayari, bago nangyari, yung mga sinakyan ng mga biktima, saka ng suspect, saan ang galing, at after the shooting incident, saan na pumunta. Yun ang mga kuha natin, yung complete scenario. Muhimo usab sila og kaugalingong reenactment sa hitabo base sa paghulagway sa mga nakasaksi. Lakip sa ilang ipatawag ang mga sakop sa Cebu City Police nga mi-secure kang Mayor Navarro dihang padung unta kini sa prosecutor's office. Walang pressure. Except that our client, number one client is the President, who himself gave the instruction to investigate this case. Ano ibig sabihin, sir? Ibig sabihin, it has to be like what we do in our other investigation. It has to be thorough, legal, and impartial. Panawagan sa NBI 7 ngadto sa mga nakasaksi sa pagpatimaw sa ilang buhatan aron mahatagan og katinawan ang aktual nga panghitabo ug magiyahan ang gihimo karon nga investigasyon. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Merondina, Balitang Bisda.